Gisurpresa Pagpa-Drug test kaganiha ang mga barangay official sa Barangay Tejero ng Dakbayan. Atol kini sa pagbisita sa Police Regional Office 7. Si Nico Serino sa report. Mituyo pag-adto sa Police Regional Office 7 ang mga barangay official sa Tejero. Nagkikita sila kang Regional Director Chief Superintendent Debold Sinas aron pagpangayo og katinawan sa migawas nga report. Nunot kini sa pagkaaresto sa Magsuong de la Cruz atol sa one-time big-time operation sa miaging simana kundiin gikatahong dunay koneksyon sa incumbent barangay official. Wala hinunakuhaan sa GMA News ug habig ang mga dinakpan. Apan ang mga opisyales nagpakisayod sa PNP sa report ug kinsa ang gipasabot ang opisyal. Lakip sa mikuyog kanila si Gary Lau, ang hepe karon sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention kun COSAP nga kanhi konsihal usab sa barangay. Diha-diha mikonsulta kanila si Sinas kung andam ba sila nga mopaubos sa drug testing. When Mike Rama was here, ingano po siya. Di ba? So I challenge, kung gawagin mo magamit og drugs, musugod ba mo random drug test karon? Okay? Okay. Pasudlon ang kuan. Mao nga gipatawag gilayon ang taga PNP Crime Lab aron mapahigayon kini. Matud sa mga opisyales, ang pagpa-drug test, pagpakita nga wala sila'y gitaguan. Kami kuan. O mi kuan kay kaning council nako. Nan himi diri explain mi ni sir. Mo na among gi-clarify si sir niya. Si sir gi-clarisan mi niya nga wala man may mga problema. There was a story that came out that officials of Tejero, so they were all alarmed. It's a whole branding name ang good bang nakuan. So that's why Kapitan Galang and the rest of the council, ako po ni Arik ko, considering that I'm a former barangay official of Tejero, at the same time, my brother is also a councilor. It's so happy talaga, at kabalo po sila, Kap, na ang problema sa drugs, bago pa minangabot ni Kap, bago pa sila nag-assume, naanagin na. Munang we discuss na magtinabangay na lang ta para mahunong or mahinay nato na diha sa barangay. Nico Sereno, Balitang Bisdak.